Sa pagkatinuod, ako magaingon kanimo. Karong adlawa ato ka sa paraiso uban kanako. Lucas 23:43. Ang pulong sa pagkatinuod nagpasabot ni importante kaayo. Sa Jesus wala miingon nga ugma or moabot nga adlaw nga muuban ka kanako sa paraiso. Kundi miingon siya, karong adlawa adto ka sa paraiso uban kanako. Paraiso ug langit pareho ra nag-ipasabot. Kung anaa ka sa presensya ni Jesus, anaa ka sa paraiso. Anaa ka sa langit. Mao ni giingon ni Pablo sa ikaduhang Korinto 5:8. Nga kung mamatay siya, anaa siya sa presensya sa Ginoong Jesus. Meaning, human siya mamatay, anha siya sa paraiso. Ang pangutana, unsaon nato pagkasinati niini nga realidad? Para atong masabtan, atong tan-awon ang context. Atong tan-awon ang situation pinaagi sa pagbasa sa teksto. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibiyay-biyay kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Ania kita dinhi gisilutan sa maorang silot. Apan angay ka nato ang silot nga gipahamtang ka nato kay tukma man kini sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumi taon ako kung ikaw maghari na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw. Karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang giingon sa kriminal nga naghinulsol mao kini. Angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato kay tukma man kini sa atong mga nabuhat. Mga igsuon ko kang Kristo dinhi sa FOI CCI. Sa tinuod lang, pareho rata atong duha ka kriminal. Kita mga sad-an usab. Ang kalahian lang, sila nasakpan pero kita wala pa. Sa dihang nag-ampo si Jesus, amahan, pasayloa sila. Kining duha ka kriminal nakadungog. Apan ang usa ka kriminal nga nagbitay, wala mituo kang Jesus. Iya pa man ganing gibugal-bugalan ang Ginoong Jesus. Sa atong panahon karon, inig kadungog nato sa maayong balita. Adunay duha ka posibleng reaksyon. Ang uban kanato dili mo tuo. Pwede nga magyaga-yaga ta kang Jesus sama sa kriminal nga miingon. Dili ba ikaw man kaha ang manluluwas? Mao nga luwas sa imong kaugalingon ug luwas sa pagmig-apil. Ug ang uban pod kanato mutuo ug maghinulsol sama sa usa ka kriminal nga miingon sa iyang kauban. Wala ka ba mahadlok sa Ginoo? Ani agitid kita dinhi gisilutan sa maorang silot. Apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato kay tukma man kini sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Para masinati nato ang kahibulungang saad sa Dios nga pasaylo o kinabuhing walay katapusan. Kinahanglan nga sama kita sa usa ka kriminal nga mapaubsanon nga diin ingon siya, angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato kay tukma man kini sa atong mga nabuhat. Gikinahanglan nato ang pagpaubos. Atong dawaton nga kita nakasala sa Dios diha sa nagkalain-laing paagi. Matud pa sa kriminal nga naghinulsol, Jesus, hinumdumi taon ako kung maghari ka na. Nakaamgo ang kriminal nga maghinulsol nga si Jesus adunay gingharian. Sa ato pa, si Jesus usa ka hari. Ug ato ning timan-an nga ang kriminal na luwas dili tungod kay angayan siyang luwason, kundi ang kaluwasan grasya.
Mao ni giingon sa Biblia nga kanunay balik-balikon sa atong pastor diha sa Efeso 2:8 hangtod 9 nga nagaingon. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini. Sanglit dili man kini bunga sa inyong mga pagpaningkamo. Ang kriminal na luwas pinaagi sa pagtuo kang Jesus, mao nga nagpaubos siya, naghinulsol. So, ang mga maayong pinuhatan ba importante? Importante ba ang mga maayong pinuhatan? Yes, of course, importante kaayo siya. Pero wala na ilabot sa kaluwasan. Mao na giingon sa verse 10, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Sa ato pa, kung maingon ka nga luwas na ka pero dautan gihapon ang imong mga binuhatan, wala gyud ka na luwas. Kung maingon ka nga si Jesus imong Ginoo pero wala kay gana mo simba aron imo siyang simbahon og dayigon, tinuod ka nga Kristohanon? Mao nga ang Biblia naghatag og warning. Susiha ug hukmi ang inyong kaugalingon aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Jesus anaa kaninyo. Gawas ko napakyas gayud kamo. Ikaduhang Korinto 13:5. Naabamoy na matikdan ang kriminal naghinulsol diha-diha. Wala niya paagtik pilang oras. Ingon ana pagta, atong dawaton ang Ginoong Hesus nga atong Ginoo manluluwas sa walay langan. Dili nato unya-unyaon kay dili kita mo'y nagpupot sa atong mga oras. Wala tan hibalo kanos a kita mawala aning kalibutana. Mao nga atong siguraduhon nga si Hesus humanan nato gidawat ingon nga Ginoo ug manluluwas ug ang sunod ni ana mao ang kausaban sa atong kinabuhi. Sunod ana mao ang maayo natong binuhatan, pagpangalagad ug pagpakabana ug pagmahal sa atong isig katawo bunga sa atong pagtuo. Amen.